Sa lungsod sa Batuan sa Bohol, way ni usa ka molupyo sa dapit nga basta-basta lang makapangubkob aron magtukod og bisan unsang istruktura. Kung ngano kaha, ang report ni Mark Ridge-Apilia. Kinitungod sa nalatig sa Republic Act 11038 o Expanded National Integrated Protected Area System Act, ang balaod mo'y nanalipod aron dili mahilabtan ug mausab ang bisan asang dapit nga kabahin sa Chocolate Hills Natural Monument. Kay gideklarar ang lungsod sa Batuan nga protective area, dili na basta-basta makatukod og mga pansayan, mga sari-sari store kun walay pagtugot sa Protected Area Management Board o PAMB. Sa miaging Hulyo 31, milusad ang molupyo og prayer rally aron usbon ang NIPAS Act. Gitambungan kini sa 3,000 ka mga tawo nga nagtapok sa plaza sa lungsod sa Batuan nga gitambungan sa mga opisyal sa kagamhanan, mga kawani, mga magtutudlo ug sa ubang mga haligi sa mga simbahan. Mitambong usab ang mga molupyo sa mga lungsod sa Bilar, Sagbayan ug Carmen. Nanawagan sila kang Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Konseho ug sa Senado nga usbon na ang NIPAS Act tungod kay naghatag kini og kalisod sa paglihok sa mga molupyo sa dapit. This is an opportunity nga mapahigayon ang amendment sa among gina prayer ug among gina petition for the amendment of Republic Act 11038 na they will submit for development for their own homes, their own livelihood. Really lisod gid kaayo for them to comply the requirements. It's really unfair for them. Tungod sa balaod, napugan ang paglambo sa ekonomiya sa lungsod. Busa panawagan nila ni PBBM. A message for our kagalang-galang na presidente, mahal na presidente Bongbong Marcos. Our municipality really need your action, your approval for the amendment of this law for us to develop our full potential for the municipality of Batuan. Kahinungduman nga gisuspenso sulod sa 6 ka buwan, sila Governor Ares Amentado, 8 ka mga mayor ug 31 ka mga barangay opisyal sa lalawigan tungod sa pag-ugmad sa The Captain's Peak Garden and Resort nga gipabarog sulod sa Chocolate Hills nga usa ka protected area sa lungsod sa Sagbayan. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Ridge-Apilia. Balitang Bisdak.